So today we are also celebrating the memorial of San Enrique, optional memorial. So ato nga gihinumduman karong adlaw ang kapistahan ni San Enrique. May lungsod sa siya kinig sikihor nga Enrique Villanueva hinoto. Enrique Villanueva, so siguro fiesta po siguro nila dito, kay Enrique man. So usabay ato karon nga, by the way, ato day nga timbayaw usab good morning ang ato ang mga kining gitawag natong mga followers nato sa Facebook, because according to the request of Pope Francis nga atong gamiton gyud ang social media for evangelization, and that's the reason nga ni sugot ko sa suggestion ni Camel nga ato nga i-record pinaagi sa ato nga camera, gamay nga camera ang ato ang mga wali. May nalang po na sa walay dili makasimba, makatanaw-tanaw po ginagmay sa wali kada adlaw. That's the reason, dili lain nga rason nga ingon man sila nga kung madaghan na gani pader ang inyong followers, pwedeng i-convert into money, na man gani money di ato gihapon ipalit og sardinas, ihatag nato sa mga driver og potpot, ihatag nato sa makalilimos, ihatag nato sa mga nagkinahanglan, kita kinahanglan tripina, patahan mo na, Emily Kabatinga, Mr. and Mrs. Tabio, patahan mo na. Kanang, og doon na maganda tayo income, ito nang ipalit og sardinas, ipalit na to bulag, palit na to og ginamus, kung tado os bukid, ihatag na to dito kay kinahanglan sila na dito. So karon, Jesus Christ is reminding us, kung sa may ihang gi-remind nato, about the kingdom of God. Iyang gisugo ang iyahang mga sakop nga lakaw kamo og isang iyaw nga hapit na maghari ang Diyos. Ato kuno ila nga ipa-remindan ta, nga pahinumduman ta ba nga ato yung paningkamutan nga dinhi padaan sa kalibutan, puy-an na nato ang gingharian sa Diyos. That even here on earth, we will try to, situate ourselves in the kingdom of God. Unya, gipaklaro niya kung unsay mga buluhaton. Kung gusto ka nga magpuyo sa gingharian sa Diyos, pag matinabangon, ang usa di ay sa mga paagi nga magpuyo ka sa gingharian sa Diyos dinhi sa kalibutan, maugyod ang pagkamatinabangon. Matud pa diyan, niingon siya diri, ayuhan ninyo ang masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlakon, abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, panghatag kamo nga walay bayad. Nga hatag di mga yung bayad ay pamaligya na naong mga yung kagbayad. Doon na may manghatag o mga yung bayad. Dili na hatag, baligya na negosyo. So muna karon ang gusto sa atong Ginoong Jesucristo nga mapahinumduman ta nga kinahanglan yun nga dinhi palandaan sa kalibutan, puy-an na nato ang gingharian sa Dios. Kay kun imo na ganing puy-an dinhi padaan sa kalibutan, dako jud puruhan nga didto sa langit makapuyo na gyud ka. Kay naghinay-hinay ka na gud matud pa mamugas-pugas para sa gingharian sa langit. Namugas-pugas ka na gud. Pareho ba sa mga mong kandidatong kapitan? Kining kapitan o konsehal sa barangay, kinahanglan karon palangdaan, mamugas-pugas na ka. Para pag-abot sa eleksyon, gamay na lang ilog dugang. Kaya naman, hinag-iimo naman gihinay-hinayan ron. Maupos gingharian sa langit. Karon palangdaan, mamugas-pugas na ta para nga pag-abot sa panahon nga muatubang natasukmanan sa Dios,
gamay na lang inyong dugang. Gamay na lang. Ingon ni ana, no? Unya, giingnan kipagyud kita, gidugangan pagyud ni Kristo nga sa inyo unyang paglakaw, no? Ayaw pagdala og mga gamit. No, ayaw pagdalag puntil. Ayaw dala og kanang sandubag. Pasabi natin na, o bisan sapatos, sungkod, ang mga mamumuo, tagaan sa hustong asuhol. Ano mo, sa pasabot ni Kristo, lisod, po dito magsapatos, matunok ba yan punta. Kung sabay pasabot ni Kristo, detachment, dili detachment nga kanang sa army, kanang lahi mo ng mga detachment sa mga barangay tanod para sa baboy, ng ASF. No, yung mga detachment po din ha. Yung mga detachment may mga sitahon o bagay nagdala-dala makang baboy, dili na maong detachment. Ang buti pasabot is paghatag og priority sa pagkamatinabangon labaw pa kaysa imong kaugalingon. Ang imong preference ba dili ang imong kaugalingon. Ang imong bang tagaan og dako bang pagtagad dili ang imong kaugalingon, kundi ang uban. Muna gitawag natong detachment. Subuti pasabot ni Kristo nga ayaw ka kung mga lagad gani ka, no, if you will serve God, focus on your work. Focus. Ayaw og sige kuda-kuda pa og unsa pa nang imuha din ha. Second in priority yun ang imuhang mga buluhaton. Kanang imuhang bahandi, kanang imuhang mga routine, yung mga routines, ano? Focus on your work. And you can only focus on your mission kung detached ka sa mga material things. Sa unang ginaingon, dili ka ng detachment, nga yung mga barangay tanod, atang yung baboy, dili na mo nga classes detachment. Kana bang okay ra po kag wala, basta kay naa ang uban. Parehas bag inahan ba? Moingon ang inahan nga, mas bali pag ako'y dili kakaon kaysa kamo mo'y dili kakaon. Ana ba? Muna siya. Muna yung gitawag na itong detached ka. Ano man, aron makafocus ka. So, another thing is, detached ka, pero tungod kay nisalig ka sa Diyos. Niingon ka sa imong kaugalingon nga, dili yung ko pasagdan sa Ginoo. No? Ang uban man tuong nga kaayuhan mo ay akong gitanaw, pero nisalig ko, I have a total trust in God that He will not abandon me. Mo manay mga naa sa kinaiya nga detach nga. Pabora mag-seek ye first the kingdom of God ba? Pangitaa pag-una ang gingharian sa Dios ug ang tanan ihatag kanimo. Detached man tuod ka, ang kaayuhan sa uban man tuod mo imuhang gitanaw. Pero ayaw kahadlok. Ayaw ingon nga siguro wala na tayo kanon-ini. Pareho mas mga asawas kapitan pa. Pareho mas asawas kapitan, mga dili kapitan dire poblasyon, okay ra ba si. Kana bang mga lain lugar. Kana bang magmuro-muro ning mga asawas kapitan ug nay mangita sa ilang bana, ngano man. Gimangayo man na. Yamingon ang asawa ka, masige kag panghatag. Wala na noon tay bugas ini. Sige kag panghatag, kita na noon walay bugas ini. Muna nga doon na may nahitabuan na usa ka lugar sa imong laban nato, sa manhuyon man na nahitabo. Doktor ba doktor? Ang doktor kay may nato pa na may kasing-kasing sa mga pobre. Na gani pobre nga magpatambal, di sa mangayo. Muingon ra siya nga, ay sige ra man lang, sige ra. Tanaw niya ba? Siya'y kuhon ra niya ni mga hitsuras nagpatambal. Tanaw niya nga wala gani magparis ng silihas. Nabali pa ning sanina. No, nagsanina man tuod pero mura og sa usa ka bulan kasara pud labi. Kay wala ikapalit og sapon. Dili ra na niya pangayuan. Nya ang pobre pod in taon nga naikom pod nga dili mo hatag, dili man mo dawat si doktor og kwarta.
Nagdala na naman og manok, nagdala na naman kalabasa, nagdala na ko labang og kining kamuting kahoy ingon ni ana. Lipay ra pos doktor, gidawat na ni doktor kay kinasing-kasing naman ang mga kamuting kahoy. Sus ang inahan di ay perte ng pungutang ni ingon ang ina. Pagkanaog sa mga pobreng kapatambal, iyang gisugat. Kamu ba? Nganong kalabasa may inyong gihatag ng inyong akong anak. Pag-eskwela, anak, kalabasa ba yung gibaya sa eskwelahan ka kwarta man? Kamu po, kwarta po inyong ihatag. Yan ipangasampan, ingon ni anak ba? Ingon ni anak nga mga panghitabo. No, nga, kinahanglan nga, if ang imo ganing usa sa imong pamilya, naa-naa ng kinaiyaha ba, suportaran gina nimo. Kung imong asbana, imong asawa, naa-ana, ayaw kahadlok. Nga naman, dili mo pasagdan sa Dios. Kamong tibuok pamilya, tabangan gyud mo sa Ginoo. No? Mo man gisulti ni Kristo nga. Kaya ang mamumuo tagaan sa iyang kinahanglan. Nya kay ang mga tao di man muhatag, kisa may muhatag. Kisa may muhatag sa mamumuo, siya mismo. Siya mismo. So, lagi na giingon diri sa atong ebanghelyo, mutabang gid ta sa Ginoo because always and ever mao gini pinakatima sa iyahang mga wali ni Kristo nga tukuron gyud ang gingharian sa langit dinis kalibutan palangdaan. Ug sa ato pa na hinay-hinayi na ninyong puyo buhi pagani mo panganduya na nga magpuyo ka sa gingharian sa langit. Unya gisulti ni Kristo kun unsa ang kinaiya sa tawo nga naa-ana. Paghatagon, detach sa bisan unsang material nga butang ug daghan panguban. Ingon di ana, no? So sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong tagmayo o ato nga iampo nga ang atong mga kaigsuonan nga aduna ba may mga kinaiya, may mga kahinguhaan nga dagko pod ato nga mga unta panalanginan ang una-una o mutabang sa mga nanginahanglan karon ang gingharian sa Dios matukod dinhi sa kalibutan. Manindog palihog.